everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Kagulkul sa Rihas. Abi ninyo, kung lipay mo, labaw pa ko nalipay. Itagsa lang ngayon ng mahitabo nga, kitang tanan, nag-uban yun aron magsadya. Manginaot lang ko, masubli pa ning ingon ini. Ako gining ihangat sa langit. Nga, Bitaw. malipayon tagtanan mag-uban. Bitaw. Walang ko ilang gihangyo ninyo. Ilabi na ninyo mga bata. Ha? Kinahanglang magbinuotan mo. Alabi ka na, Mira. Tripon. Ray. La. Pluto. Manisa. Ricky. Aji. Rene. Eric. Jennifer. Basta ka mo sa Biwan, Bito. Binten. Yun lang. Kamu sa Spider-Man. Ha? Superman. Batman. Kamu sa 22. Street. 45. Shotgun. Armalite. Basta kamong tanan. Pasensya na itong ano kumisguti. Daghan mo kayo. Basta, pugakang. Bidan ngisi ba yung pangag. Ha? Basta kay, si Tirador. Uy, mayas Tirador. Naamon ka di, ha? Tira ko. Tabili. Stabili. Si Bunal, si Bunal. Bunal. Okay. Si Bunal. Basta kay kamong tanan. Maori gina akong gipangayo ninyo. Pag binuotan mo, Kuya. kinahanglan nga patas mo. Dili man lupig. Og labos tanan. Ating kapatid ta. Kung unsay ako, inyo. Kung unsay inyo, atong tanan. Kuya. Sakto, maro gina tubag. Kuya. Paminaw gid mo, paminaw nya tubag. Kuya ha. Pobre man to ta. Pero pinagis pag tinabangay. Malabang na tong kagutom. Malabang na to ang krisis sa tong kinabuhi. Og labaw tanan. Pobre man to ta. Pero dili ta malimot sa pagsangpit sa bunguton. Ang tatay na tong tanan, siya nga tuwa sa langit. Geda, maunay bata. Uppercut. Cross cut. Birahe. Jab. Geda. Ang kataas di mo. Gamitin mong height hanggaw. Gal! Iya ka naman di ay din Ni ka naman di ay. Nalingaw kong tanaw sa itong mga boxing fighters. Diyan official Luta sila. truda. Strip! Cover! Wait! Cover yun! Ayaw pa corner! Kada! May naging atong mga boxing fighters ikaw na. May sa tanawa, may pagka-train sa grupo ni Siano nga mga trainers na to. Mga pagkakas sila sa ilong. May siya ning gibuhat ni Pacquiao. Giagak ang mga binilanggo, ehersisyo ni sa mga inmates. May yung pangunaw ng Pacquiao na. Mapuslan kayo yung gibuhat. Tinuuna. Gumikan kay na-encourage ang mga binilanggo nga mag-boxer. Mapuslan ang ilang naginubran kaisog. Hinungdan nga niya sa magtingka golden he. Pati, warde. Kinsa niya magdahom jail officer si Rapio. Nga usa dahil sa to mga binilanggo din he. Mo'y mamahimong nga next Manny Pacquiao. Di ay. Kaya kung magbinuutan sila din o palaran nga makagawas nga buhi. Bangag sa ilong. Kana pa'y dungagan ang kaalam o kabilidad sa mga fighters na to. Bangag sa ilong! Naapas ko ni Munas kung una-una si Rapio. Pabor nato ang maong kalihukan nga gipe si Ugda, idol. To the gown. Sabaron. Bitaw gown. Papahuway na siguro mga tonto. Nagbuot-buot. To the gown. Hoy! Huway pahuway! Agawn. Balik ta. Dili ko malimod sa akong tuyo ni Muda. Nanawag dito ang mayor sa syudad din sa imong opisina. Ako ni katubag ba. Og maton niya nga padung na siya dinhi. Mao ba? Suod na kayo mo sa mayor sa syudad, agaon. Sikit na kayo mo. I know that. Maoy sa sinungdan nga may gamot na kita din sa syudad. Kung aksyonan ganitang balhinon,
Di kadot. Kay na may manalipod na to. I-request na yun pagbalik ang akong serbisyo. Ang ato yun agaon. O ato, apil ka, apil ka. Ang mawa, basta kunin mo nga tuo man kunin mo. Ato, agaon. Kung saan na ibuhato ninyo sa mayor sa siyudad din eh. Sama sa gihapon, Jail Officer Serapio. Magduwag basketball, kauban sa mga mayoris sa silda o sa mga drug lord din sa suod sa bilangguan. Patik, agaon. Sa gihapon, Jail Officer Serapio, dili lang gihapon kumukumpiyansa. Bisan og pirmi na kining gibuhat sa mayor, ikaw gihapoy tahasan ako alang sa hugot nga seguridad sa mayor ning syudad. Arko. Arko ni Nuwa. Arko. Arko ni Nuwa. Arko. Yan lasong. Maso. Gabiin na, Commander. Barago. Uy. Dagkot man dayon. Ilukot ka rin ng karton nga gibanig ha. Hipuson ko na ni. Arko ni Nuwa. Ano mo to, bag? Dama. Damay mong kugalingon, Song. Ah. Damay mong kugalingon. Kamot ni mo. Saan kamot ni mo? Naamara sa kong punjuhan? Magduka, di ko magkakita ng bunjuhan. Sa mana. Uy! Wala na kang ituyo eh. Duka, mangko, uy. Mau na ni. Tuma na mong gusto. Ah. Kung saadi ko ni mo. Nga? Makapananggi karon. Hala ka niya! Gustang target, Brad. Okay na, Brad. Nasorbe na mo ang area. Gituman ba ninyong gisulti ako? Oo, Brad. Oo, parang gulayat. Kung gusto ka, wadi ni ron ang mga akaon. May bakasyon, pero giyon sa manimo pagkibaw, Brad, nga. Katabang na naa sa sodron, sa dakong bahay nga atong target. Tungod kay giuyab na ko ang ilang katabang. Di na pasagan ka di ay. Mo na diskarte sa mga marunong, di ba? Kulayat na ninoon sa mga. Maro nis tanang maro. Hait ka kay Brad Gulayat. Oh, Huwag may magbahay ka, ikaw mo'y leader sa atong grupo. Salamat. Diba, mga Brad? salamat, Nopert, salamat. Gulayat. Pakpakos akong kaugalingon. Gulayat ko di. Tinawad eh. Tinawad ka. Kadaw ko na diya sikad, be. Parking ko na diya. Kanaduhi lang yun, ha? Daghang kawatan. Lisod ng maunan ta. Mauwaw ta. Maguba atong reputasyon. Usay kasulti nila nga kitang mga kawatan, gikawatan. Daot ang atong bad record, iba, Nopert? Taro, palabay ta sa oras. Mangita tagim na na. Unyang kadlawon mo balik ta din eh. Aron mo una to atong misyon yan ang rekobay, okay? Skoro na ta. Bambam ta. Bambam ang kurso dada ta permi. Aron mo gawas ang atong pagka Spider-Man! Sa kanya. Uy! Ano ka? Naman. Ano ka nagkurog dihat? Naginaminam ko. Sige, di ka makamahay na ko siyang para imo ning lakawa ron. Imo ni. Ay, naginaminam ko maayo. Salamat kay Arko. Salamat. Uy. Dugay na kang giho og gata sa lalaking butagal. Kitag nga no. Kapastos ni mo. Sikla ka ron. Pati mo sa dako. Ha? Dahil ka magpangwilyo dira, anak ka man kumo dira. Gata sa lalaking butakal, gata sa pagmahal. Kanaklaruhan na yun. Maglain na yung uto ko. Muli ko hubakon sa paingon, oy. Ang bitaw. Basta paingon na. Kahubak ko, Siya bitaw. dyan, oy. Musaka ding dugolan niya. Magguba di kagabion niya, oy. Bigyan ni Be. Masahian, Be. Uy. Ikaw bali sang gion ako. Para may Ay, apa gasto, kaya? ha? Siku, pabor pa ka. Para may gasto! May gasto! Gastos ka Baka grano. naginot ka sa kong kwarta! Daginot. Nga, bago tayo na yun. Wati, una lagi. Naginot man. Lisod ko panahon ron. Bahala na. Bahala na. Bahala na. Kitag nga no ni mo. Ako ba siya ginuto ni mo.
Oh, dia. Kena dia napita. Nagduka. Kena. Magduka di ba? Ay, kena nindot kena. Ay, kena. Uy, kanindot na. Ay, dia sa kong buku-buku. Daghan niya yung panuhot niya. O kini. Ilutan lang yun ilutan. Nagtibugol gid op panuhot gid kag maayo. Be. Hoy, itlog ko na! Wala ka diha. Masahe naman dato eh. Hilot. Bag! Oda! Oy, hilot naman ni mong gusto oy. Uy, ano na naman kasi kong samput, uy. Nagtibugol lagi ning maayo ning imo panuhot. Uy, Oy. imong kamot. Ikaw na sa kong samput, ay! Ang gikumot-kumot, magunan mo. Be ko no. Bakit ni hangin? Hangin na ni Maya. Uy! Uy, kagilok niya. Buwang. Oda. Tignan mo sikla ka nun. Chamong taong ko. Uy. Uy, humukay din mo naong no? Ha? Uy, samput ko na naong sa kabuuan mo. Samput ni? Oh. O sis na, oy. Nagusab-usab ang purmaan ni, oy. Daray! Puyan mo, eh. Asam gid. Oh, Oh, ako yung mga tanan mo, eh. lagi. Asam kita ini. Sige, asa. Ha? Aki bahala nimo. Lingaw lagi karon. Sigurado juga, ha? Oh, lagi. Lingaw ko ron, ha? Lagi ako imong gidaan niya, ikti ako lingawon. Basta ka sigurado juga. Oh, lagi. Nya, son, layo pa ta. Doon na ay. Doon ay. Ay, simod ba yan mong budlot? Layo pa na. Laka diha. Nanata. Wala, ganahan kay ko din niya. Lingaw yung karon. Kadiyot ka sigurado kang may ano kita? O lagi. Basa o. Doon ay bar. Ay, bahog na siya dito ka maumbasan. Saan na siya, eh? NRNW manday ka no? Sobrang nanapa. NRNW good. No read no write. Bidag nga, no? O, saman? Dali. Kung tarong ko, sama, wata masagin, eh. Dali na maulig gini. Manood na ta. Dali na. Sigurado ka? Dali Maulig na yun eh. pa. Uy! Tanaw ang aw sa lawa. Kanindot ang lawas. Ay, giya pa nag-uwil. Kadangog. Ay, mabuang ko ba yun? Ganun. Gusto mo rin dapito, eh. Mga lalaki nga, nag-brief lang niya. Sayaw sa stage, sinaw-sinaw pang lawas. May gay, lugar ng CR. Pangihin ko. Uy, dakong taong iso. Bangaso na ba kayo? Itutok mo sa kong ubos ng kanal. Brad, saman. Sunada ka na ko? Tutok mo ka. Saman. Mura lagi ito'y sir, no? Lungganan. Tidak ka no. Bangaso ni mo. Pakanay ka. Ibaw ka, sir. Maayo kay kung magtimanog ito eh. At timanon ko labi. Kita rin tao nga naong tuos buko-buko. Ha? Oh? Baliong ko ng liog ni mong trabong kuha ka. Sibat! Uy! Kaiso! Sibat tayo! Uy! Hanggang bayuta. Ha? Ano ko kaihi dahil na? Wow, Junior. Bidag nga no. Ikan sap, bro. Ikan sap. Try mo na sa Uy, bayan. Katasok ginawa. Tatong. Mga ni utot nga labi ang gobor. Maya. Utot sa demonyo. Para si pangagi na. Ayaw pala bigay no, ha? Wait, usik na. Arway bolilyaso. Siya tara, siya. Sikapadaan ang inyong bunit o ang inyong mga kutsilyo ninyo, inyong mga kargada. Di ako eh. 29, Batangkas. Kasi paltik na tayo ngayon, Watay ihawon, pero kinahanglang andak ta. Kay kung musukol ang atong tulisyon, magpakahiro, bang! Ayay! Pikante dato, sigurayak ang inyong kauban! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.